So nata diri no sa among kayo sa diri agi San Jose. So sa Awao Falls. So nindot kay siya. Nindot kay siya nga falls, bali makita gyud nimo ang ka first class sa kinabuhi. So nindot kayo, the best kayo. May karon diri sa diri miagi sa Mungkayo no sa San Jose, diri sa Awao Falls. So nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo, kada ganing gibuhat sa labaw makagagahom. Nga gihatag sa katawhan nga libre nga walay bayad. So nindot kayo ang falls nga mihatag og katinaw sa mata. So the best kayo ang mga gibuhat sa Ginoo. Dili nimo masukod ang kanang gitawag gani nga kalipay sa mga nilalangin sa Ginoo. So the best gid sa kayo. Indot kayo og manyag nga lantawon sa mga mata. Ang gibuhat sa labaw makagagahom. Nga Dios nga gamhanan sa tanan. Nga gugma nga walay paglubad. Gihatag niya ang kalipay sa mga tao. Kaya tungod kay ang tao bisan unsa ka magsasala, gugma pag-ayo sa Dios.